Congratulations! Thank you! Thank you ninyo! Salamat ninyo. Salamat ninyo. Finally, misis na kita ka. O mister na sabti ka. Mahal ka ka, babe. Mahal sa tayo di ka, babe. Mag-usa naman katuig sukan mo na minyo ni Vince, Mika. Huwag gihapon ka mo magdos. Wa man gihapon, ma. Oy, pagpa-check up ko no mo, be. Aron sa pagsiguro kung kinsay na diferensya ninyong duha. Ma. What if ako mo idunay diferensya? Oh, what am I mo? Alam mo sa gatong pugson. Kulbaan ko, Vince. Basin og dili ko makaanak. Basin og dili ko makahatag og liwat nimo. Babe, ayaw ko na kulaw na. Kung panalit mahitabo na. O di, mga daptag bata. Pero mas nindot mong good unta nga natay liwat. Ay nagunaw na. Ato lang na mahibawan ugma. Inig, pa-check up na to. Babe. Ikulbaan ko. Unsa kay resulta, no? Hi. I already have the result. Unsay resulta, Doc? Well, Mrs., I don't see any problems with the result. Meaning, anytime you can conceive a baby. Unsay buti pa sa buto. Ako mo yung dunay problema? Sorry to say, but probably yes. Unsa? Sorry nga dili ko makahatag ni mo kanak. Babe. Sorry, Mika. Babe. Babe, okay rin ako, promise. Dili ba matod ni mo? Mangadap lang ta. Di ato nang buhaton. Wa ko'y ayaw nga pagkabana. Vince. Dugay na sa siyang nauli. For sure. Hubog na sa to. Ablag. Oh, kadiyot lang! Oh, hubog na sad ka? Ayaw pagbuot. Kay wa kay labot. Vince! Unsa? Maunay na itabo ninyo? Oday. Gibuhat na yan ako tanan. Ano lang dili siya makafeel na doon siya pagkuwang na ako. Pero mura pag siya naman inuwi may palayo na akong maayo. Mao pa. Istoryahin lang na ninyo, Daykod. Galibog ko na yun saon. Pero may mag-init iyang ugod. Day. Vince, onsay pasabot ani? Nganong na kay dang mga dagkong bag. Gusto ko makasulti ta. Oh, Mika, magbuwag na ta. Vince, ngano man? Dili ko makahatag ni mo kanak. Huwag ko'y ayaw nga pagkabana. Vince, minyo na ta. Okay naman ako, good. Tingali sa pagkakaroon. Okay pa ni mo. Pero sa umaabot, unsa kay mahitabo? Nakasiguro ka nga, okay paghihapon ni mo? Vince, Magpasaylo ako. Mahal ti ka. Pero, dili ni mo deserve ang sama na ako nga, way ayaw.
inutil og di makahatag nimo anak. Vince, ayaw ni ko hata, maluoy ka. Mika, Ay, di- kayo, tika. Buhay ko. Gibuhat ni ka kasiguro ko nga. Mapasakitan lang nato ang atong kagalingon sa umaabot. Mumitra sa'yo pa. Magbuwag ta. Vince! Ato na ko. Vince! Vince! Kag-all ba sa inyong gidangatan, day, uy? Maski ako, day. Wa ko mag-expect. Nga mao ba din isamputan sa mong kami yun. Di-try kong pugong niya. Tagpakiluoy. Pero siya mo itili na. Sige na lang, day, uy. Bas hindi ay naapay mas maayo nga plano ang Ginoo para ninyo. Day. Kumusta naman ang amiga kong gwapa? Lumalaban. Imong heart, lumalaban maghihapon? Day, magduha na katuig nga wa ko'y balita sa akong ex-husband. Kung naunsa o asa na siya. Wa ko mahibaw kung naka-move on na ba gyud ko, pero makaingon ko nga okay na ko ron. Kumpara to niya aging tuig. Okay, good. Nako'y palailan nimo. Ha? Kinsa man? Akong amigo, si Joseph. Ha? Thank you, Mika. Kaya, isagot ka nga magkuhi kita ron. Okay ra, oy. Wa ba sa ko'y lingaw sa Byron? Ang tunod, dugay na yung sige, pugos sa mga Mika. Ipalayla ko nimo, pero mo isulti niya ato nga dili pa kuno gusto ang timing kay katugong panahon na god dahon pa kay ka tungod sa inyong pagbuwag sa umpana. Lagi. Sorry ha kung nakahisgot ko. Sige na, mga una ta. Sige. Sa pila ka buwan na ito nga nagbanuban, Mika, o pagyapon ko yung chance, diyan mo. Joseph ang tinuod. Mahal na sa tika. Maong o, gisubat na tika. Yes! So, kita na. Oh, Joseph. Ha? Mag-ipon ta? Oh, para basad nga dili ko mag-inusaras bahay. Ilabi na gyud nga babae ra ba ka. Kana kung uyon ka. Oh, okay naman ako. O sige, mag-ipon ta. Happy kayo ko para ninyo ni Joseph, day. Ingon man sad ko, day. Wagit ko magmahay tungod kay buotan siya. Og mapinanggaon pag yun. Aw, ka-sweet. At least karon makaingon na gyud kong okay na gyud ka. Og thanks to you. You're welcome. Ha? Muadto kasi inyo sa Mindanao? Han, iyasayan ako balik dito. Nahuman naman ang akong kontrata dinigod. Mao ba? Pero ay nagka-goal kay niya na dinihinga akong pinuyanan. Igol akong trabaho dito. Balikon ko nimo. Siyempre, ang nga sa dili. Bantay ha. Joseph, mahal kayo, tika. Mahal sa kati ka, Mika. Wa na magparamdam si Joseph nimo sukad nga milarga siya Mindanao? Wa na, day. Uy, mao pa? Sa mga din nahitabo niya? Wasat ko mahibaw, day. Giandam na lang ako akong kaugalingong daan. Nabasin, nakakita na siya glain dito. Day.
Doon naging mga butang nga malas taan ng bahina, nak. Og diha ka malas sa love life. Maulay ba? Gidawat na lang yun ako nga basin, diligid para ako ang pagpakigrelasyon. Pero sige lang na ko eh. Malas man kas love life, pero at least, swerte man kas trabaho. Kay doon naman kay nindot nga trabaho. Mao na lang sanay akong giyunaon na, ma. Ay, tuo di ay. Libre ka karong Sabado. Nagplano man tong iyaan nimo nga mga ligo kunog dagat. Ay, kuyog sad na karon sad malingaw ka. Sige, ma. Oh, ang mga bata ha. Ayaw ninyong pasagde. Lingaw kaya kung may agaw gagmay, ma. Mao lagi. Tao-tao na sad gud nga hawa ta makaingon idi. Oh, pag-ilisa mo. Ay mo diretso kumul sa dagat. Vince? Mika? Ma, paamin ako. Ay, taloy-an kas Ginoo, Vince. Kumusta ka naman dong? Mag-upat na sad ka tuig nga wa na may balita nimo. Okay na, ma. Marag angay tingali mo magsulti nga kamo lang da. Kay bisag unsaon, sa mata sa Ginoo, menyo pabaya gihapon. Ma. Mika, sorry sa kung nabuhat sa una nimo. Dugin natin kang kipasaylo, Vince. Sa tinuod lang, din ako'y gikapuyo pag humani mo. Pero, kalit lang siyang nawa. Mika, Gidawat na lang sa nako nga, basin wag ko'y swerte sa gugma. Oh, excuse na. Hello, Day? Day, doon kay balita ni mo. Wala si Joseph. Nabangga siya sa usa ka dakong truck samtang nag-drive sa iyang motor. Unsa, Day? Kinuo ko. Mauding wa si magparamdam ni mo, Day, kay minyo man siya dito sa Mindanao. Dili. ikaw na. Niyaan ko. Ayaw pala ka. Dili di ka pasagdan. Vince, mangutana lang ko. Unsa may pasabot aning imong pagsigig uban-uban ako ron? Mika, gusto lang kong mamawi nimo sa tanan akong pagkuhang nimo sa una. O kung makigbalik ko nimo, hatagan ba ka ko nimo laing higayon? Nganong dili man. Bisag nagkabuhag ta. Pero wa mausab ka matuoran nga bana gihapon ti ka. Bisag dili ko makahatag nimo anak. Vince, maumatingali na thought sa kami niyoon gyud ba? Nga andam ka mo dawat kung unsa may pagkuwang sa usa. Nga dili ta nang bahin sa kami niyoon kalipay ang naa. Mika, Sige kaingon ko na sa una. Ngano di ka nga adapta? Kadaghan mga bata diha nga way mga ginikanan. Mika. Salamat. Salamat. Huwag ko masayop nga ikaw nga akong kipakaslan sa una. Buang lagi ko kay buhi ang tika. Vince, Mahal pagyapon tika, Mika. mahal pa sa gihapon di ka, Vince. I've been living with a shadow overhead. I've been sleeping with the cloud. Nagbalik ming Vince og among gitarong among kami niyoon. Og ni-decide nga mga dapmig bata aron lang gyud ma-feel namo nga kompleto among kami niyoon. Oo, doon higayon nga masuya ko. Nangandoy. Nga unta, naami among kaugalingong liwat. Pero mas mulabaw gyud ang akong gugma ni Vince. Nga bisan sa una-una lang, dili ko makahimo sa pagpakasa sud sa among kami niyoon. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga hikalan, kaagi ni Mika.
nga nagpuyo sa Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, We Back into Love. All I wanna do is find our way back into love. Kaagi gibahatan no duha sa radyo ni Jelly Hata o kabus sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tolomanon, handumanan sa kaawit care of Orimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Association.